ang Cebu gila tungod sa mga lugar ug sa mga butang halabihang anindot. Hinungdan nga gihimo kaning sentro sa turismo diri sa atong nasod. Apan gawas nini ang Cebu gila usab tungod sa makasaysayong lugar nga diri mismo sa Cebu na himutang. Kalakip na sa maong makasaysayong lugar mao ang lugar nga gitawag Sudlon, kundi in pito kabuk mga langob ang himutang diri nga buhing nagpabiling buhing saksi sa mga pagpanlupig sa mga Espanyol ug mga Hapon. Ang Sudlon Caves bilang kuban og pito ka mga langob nga nahimutang sa bukidong parte sa Cebu, mga 15 kilometros gikan sa JY Square Lahug. Ang mga langob mao ang Satuhan, Sagubanan, Pangasag, Bulat, Binuthan, Binumbahan, Itiang ug Balaw. Ang mao mga langob gi alirungan og mga bukid og mga labong nga kakahuyan hinungdan nga usay kani ka pinakanindot nga taguanan sa panahon sa mga Hapon. So mao kini ang mga langob nga na diskubrehan diri, mga pito ka mga langob. Ang una yung langob nga mao'y na banggit dinhi sa Satuhan, mao ni ang langob nga dako. Ug ang ikaduha, Bumbahanan, ay ikatulo Sagubanan. Ug ang uban layo-layo na diri dapita, Pangasag ug Binuthan. Mao kini ang langob sa Sudlon. Sa mga langob na silbing proteksyon kaniadto sa mga Pilipino gikan sa mga pagpandaot sa mga Espanyol, hinungdan nga ang pwersa Espanyol na painayan o hinungdan sa ilang pagkapildi. Ang Satuhan Cave usa sa pinakataas nga langob diri sa Sudlon, kundiin sa entrada pa lang sa maong langob, stalactite sa nakadayang gidakon ang imong makita. Apan gawas nini, kusog nga tubod sa tubig ang imong madunggan sa dayon pa lang sa pagsud sa maong langob. Sa panahon sa Espanyol ug Hapon, ang Satuhan mao'y gihimong agianan sa mga Pilipino aron sa pagbalhin-balhin ngadto sa laing langob. Gikan sa pagsaka ay nagabot nimo diri sa ubos, katubigan na ang imong makita, kundi ang kaning tubigan nagatubod at paglapita o kani paduon ang kining ngadto sa pinakailaw nga bahin sa maong langob. Da sa puntahan sa bakba ng langob sa Bumbahanan. Gamay siya apan sa ilawom nini amugaway dako siya gawan. Ang musunod nga langob ginganlan og Bumbahan Cave kundiin sa atong makita ang entrada perting kamaya apan sa ingon sa atong sa suwito diri sa mga lugar ang dako kayo kamugaway kayo ang naa sa ilawom sa maong langob. Ang Bumbahanan Cave mo ay pinakalapukon nga langob diri sa Sudlon. Apan gawas sa pagkalapukon nini, mga dagko nga stalactites ang dayong musugat nimo sa pagsuot pa lang sa langob. Ang Sagubanan Cave gitawag og Sagubanan tungod kini adto ang kini maong langob kuhaanan man og tubig sa mga tao diri lugar sa panahon pa sa gubat o gani hangtod karon ang mga tao ani lang gihapon nagkuhaan og tubig para sa ilang pang-adlaw-adlaw nga pangonsumo. Mao kini katulong langob nga atong Sudlon sa diri sa Sudlon. Kini gitawag og Sagubanan kay matud pa sa mga tao diri ang kaning sa gitawag kaning Sagubanan tungod kay sa panahon sa hapon tao diri ang tubig nga nagagikan aning langoba mao ilimnon sa mga lumulupyo sa panahon sa giyera sa hapon. Amo aw dako kini gamit namo diri nga lumulupyo sa Sudlon kuno kay kani siya dili lamang sa mo ni naghatag na po kuan sa among panginabuhi kay naman di ang tubig amo gigamit so tanan namo mga ipanginom lapa kaligo namo nami sa langob nagkuha og tubig then sa unang panahon sa wala pa ni siya discover ang akong lolo akong papa sa panahon pa sa pun mauto sila diri ang nakadiskubre kay kalasangan pa mining dapita. Ang mga langob usa lamang sa pipila ka mga makasaysayong lugar diri sa Pilipinas nga nagpanindutan nato sa pagkipisog sa mga katipuangan aron lamang makabot nato at dugay na natong ipaabot ng kagawasan. Usa makinabangay kita sa pagpreserbar o pag-amping sa mga lugar. Kini si Seminaryan General Fentes.
Mayong hapon.